Alright, so good evening mga master and welcome to Master Jericho's Vlog. Karon, gikan ta sa trabaho padung na tauli. Atong suruyon ang mga kalsada sa dakbayan sa Sugbo. Atong ikumpara ang normal nga days o karon nga naka enhanced community quarantine. So usually ngarong orasa, mga alas 7 sa gabi ang kalsada gid dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Grabe gid ang traffic. And lisod jud kayo basta-basta ako buli ko from here Cebu City to Lapu-Lapu City. Kung rush hour lang, especially sa gabi, it takes at least 1 hour kapin, 1.5 hour ang pagtabok. Karon atong suwayan pagtuyok. So as you can see and as you can observe, mingaw gyud. So padung ta karon sa Virama Street. So mga master, bani ko ninyo ni aning atong pag-uli padulong sa balay. Ug atong obserbahan ang kadalanan dinhi sa dakbayan sa Sugbo, Mandawi City ug sa Lapu-Lapu City. Let's go. Makita ninyo diri sa may Virama mga master, before mag-stoplight, i-close na ang tikas na side ng karsada. So kadtong mga padulong mo atong Guadalupe na nagsubay sa Virama, kinanglan yung right turn padulong sa Puente. Kaya i-close na ang tikas lane. So dili mo kaagi. Nahugra og 1 minute lang ang dapitan. So left turn na ta, padulong ta sa Puente Osmeña. So naan na ta karon sa may Puente Osmeña. So this time, bumalik ta sa Agi, heading towards provincial capital. So kung obserbahan ninyo, basta mga ingon arong rasa, especially rush hour, grabe gid ang traffic din Tapita. Especially dining karsadaha padulong sa provincial capital. From Puente Osmeña to provincial capital, dining street ni karsadaha, malangay jud ka din Tapita kung normal days lang, kung walay enhanced community quarantine. So ang atong oras as of now is 7:30. So ingani na kamingaw ang Sugbo, ang syudad sa Sugbo. 7:30. Wala pa na siya, alas 8 pa ang curfew. Hindi kataw-taw na ni musamot pag ini kamingaw. So mo right turn ta padulong Iscario. So as you can see, ingani sad kamingaw ang Iscario. So kung makita nyo sa dalan diri sa Iscario, ingani kahapsay,
ingani ka klaro sa mata ang imong makita gid nimo ang layo nga part or layo nga bahin sa Escarrio. Kung sa mga normal days walay enhanced community quarantine, ang imong makita din padulong uli ang mga pulang siga sa mga lubot sa sakyanan nga nagsunod tungod sa kabaga sa traffic, especially rush hour. So this time left turn ta, padulong ta sa lahog ato usang tan-awon o katong i-check kung unsay sitwasyon sa karsada ini mga orasa sa lahog. Natay mga nakita nga mga van nga naglatas-latas sa kadalanan. So kato sila mga probably mga service to siya sa mga BPO, padulong to sila sa IT park. So nanatakaron sa Barangay Lahog, there's no need to panic. That's right. So din sa Dapita yung dala natin sa Barangay Lahog, mga rush hours ng Dapita mao sa perting Mingawa or rather perting trafika, especially kining dining skinahan pagkuro sa mga sakyanan din Dapita. Slow moving kayo ang movement diri, pero karon grabe kamingaw. So mo right turn ta padulong sa IT park. Mao na niya karsada padulong sa IT Park, which is also Mingaw. Mingaw sa bayan. So natin mga nakita na mga police car nadrugin rin sa karon kay karon taud alas 8 sa gabi. Magsugod na sila og curfew. So atong suwayan og sulod karon diri sa may IT Park kung unsay kahimtang sitwasyon ini mga orasan. Kita ninyo mga nag-checkpoint pero this time kasi nag-buhay pa sila. So nanatakaroon sulod sa IT Park itong maobserbahan nga dinay ka mga tao naglakaw sa mga sakyanan, usually buses o van, probably mga service sila sa mga nagkadayang call centers dito sa sulod sa IT Park. Ani gapon kami nga ang IT Park. So kining lugar sa mga normal days na walay quarantine, grabe ka sadya ning lugar, grabe ka daghang tao, klase-klaseng tao, and in fact kining lugar never sleeps kumbaga. So atong makita from left to right, mingaw gid kayo. Diretso ta sa kanan. Ito sang tuyokon. Kamingaw ang IT Park mga master, opposite sa mga nangaging adlaw natong wala pa enhanced community quarantine. Left and right daghang kang makita mga vitamin C daw, daghang kang makita mga tao.
dalawa stop sa IT Park. And after this, left turn ta, padulong ta sa Mabolo. Shoutout sa itong mga police officers na nag-duty karon, mga frontliners nga nasa mga checkpoints, atong mga barangay tanod na nakiuban sa itong mga police officers ug sa tanang mga volunteers para mapatuman o hapsay ang atong enhanced community quarantine. We are now entering Barangay Mabolo. Inosad kayo. Murag ghost town. So kung imong mabantayan mga master, morning stoplight diri sa Mabolo. Left turn, padulong ka sa Panagdae. Right turn, padulong sa Ayala. And then go straight ka padulong ngadto sa may Mabolo Church, sa may St. Joseph Church sa Mabolo. So sama sa atong mga nasaksihan sa nagyan atong mga kalsada dinhi sa Takbayan sa Sugbo, minga usab ang kalsada diri sa may Barangay Mabolo. So shoutout sa atong mga residente nga mituog yun sa gipatuman nga enhanced community quarantine. This time mga master, left turn ta padulong sa Subang Dako, Mandawi. This time we will check ang atong magian nga kalsada sa may Subang Dako padulong na gid sa may Highway Mandawi and then Lapu-Lapu City. Kung maobserbahan mo mga master from my left side and right side ug sa akong atubangan, mingaw kaayo. Ug sa mga normal days, walay lockdown, walay ECQ. Kining kalsadaha, busy kay usanis mga busy nga kalsada dinhi sa Cebu. So karon nagsubay na ta karon sa Utlanan, padulong sa Utlanan sa Cebu ug Mandawi. So sa unahan atong mabantayan nga na ay checkpoint. So mao ni atong labing unang checkpoint nga magian pasulod sa Mandawi City. So ang checkpoint diri sa may pasulod sa Mandawi City kining dool sa Inodata. Alright. So mao to atong first checkpoint nga nagian diri sa may Subang Dako, Utlanan sa Cebu City o
So makita na to ang sa atong left side na ay checkpoint na pasulod sa Mandawi City. Shoutout sa atong mga police officers o military officer. Alright, so musaka na ta padong sa bridge mga master. First bridge. Kahimtang karon sa first bridge ining mga orasa mao pay pagalasod sa gabi and usually nga ning mga orasa sa mga normal days kining dapita maglinya ang mga sakyanan sa ka-traffic kay rush hour pero karon minaw. So sa unahan mga master na ay checkpoint pasulod sa Lapu-Lapu City. Ito ang checkpoint nga pasulod diri sa syudad sa Lapu-Lapu diri sa my first bridge. So left turn ta, padulong ta sa my City Hall sa Lapu-Lapu. Mao ni mga master na sa Lapu-Lapu City karon, padulong ta sa City Hall. Mao ni kahimtang karon og sitwasyon. Mingaw gyapon mga master. So before ta mo diretso sa Pusok, right turn na ta. Atong tanawon ang City Hall area sa Lapu-Lapu. So mao ni siya mga master. City Hall area sa Lapu-Lapu. Mingaw kayo. Padulong ta sa Barangay Pusok diri sa syudad sa Lapu-Lapu. Okay. So sa atong maobserbahan mga master, mingaw lang gyapon ang kalsada ug walay kayo mga tao, walay nagtikaw-tikaw. So shoutout sa itong mga residente o mga lumulupyo din sa syudad sa Lapu-Lapu for faithfully following the enhanced community quarantine. So nanatag diri dapit sa may second bridge diri sa may Pusok, Barangay Pusok, Lapu-Lapu City. Ug sa unahan mga master, naa sa tayo malabyan ang atong ikatulong checkpoint nga magian karon gabi una. Ang checkpoint nga pasulod diri sa may Barangay Pusok, Lapu-Lapu City. Kuan guys, napi kini mga nagbantay na to diri. So buutan kaya itong mga police officers o mga military personnel nga nagman, and also mga traffic enforcers. So kung obserbahan nato mga master, mingaw kayo ang kalsada sa Barangay Pusok padulong sa airport. So sa katong mga naisakyanan, mga motorista, paggasolina na lang gid mo daan sa dili pa moabot ang alas 6, alas 7, alas 8 sa gabi kay sayo kay manira ang mga gasoline stations karon. Alright mga master, daghang salamat sa inyong pagtuyog sa kuha ug kita-kit sa mga sunod nga video. Mga master, kung naoy mga suggestions, comment lang below. Daghang salamat once again and see you next time. Yes sir!